Ay, nakasugod na ka, Sam? Oh, karon pa jud. Sa man ay magibuhat bay? Yung pinluan. Hinluan gaya no, pero dili ang punuan. Ang ilalom ba kaya bunuhanan man eh. Wala na kapal. Gisapunan, may nuno na pwede ni nayana. Mo man naingon nimo nga inluan na punan. Di akong gisabunan. Wa mo buka. Nangingon sa ko nga agbasan ning lalom kay imo nga bunuhan. Asa ko makita karon ko ganang manghinluay o ganang mga sagingan bay? Kailangan na ginawa ko to pahinluan tong sagingan ba? Kaya kailangan na to abunuhan. Problema ni asa ko makakita ang tahuan eh. Ay tama di ay. Si Samuel. Kaya nagahinlo to lang sagingan. Ang problema asa to lang kung makitaan karon. At singa na ako to lang tabayanan. Kaya pasig naa dito ron. May lag na ato din buang ron. Naagi dayo. May lag mo trabaho lagi ni ron. Nagsipon-silpon man diriya. Stingal na ko pangutana. Mid. Sam. Bukit trabaho ron? Wala lagi. Daw itong ipatrabaho sa mga ba? Asa man na trabaho na? Pahinluan to na ako kung sagingan dito ah. Sige bay. Labang wala pa kay trabaho ba? Lang na akong kwarta. Sige, kailangan na ginawa ko pahinluan akong sagingan ba? Pinluan naman ka. Pahinluan na kayo no, patuyukan na niyo mo ginluan sa saging. Ya, pila man hihatag ni mo ani? Ay, nagkapangutahan na yun. Importante nga. Ako rin ha, bahala si Muhani. Ah, tara. Tara, naaraman dito ang sagingan. Tara. Bay, mo na ni bay katong pinluan ni Masakwa? Pamuna na din nga sagingan. Yo, dagana ba ani bay? Kaya na ang sagingan mo. Hinluan mo ang kanang palibot yun sa iyahang punuan ha. Palibot. O, palibot sa punuan ba? O sige, ako bahala ni. Pero balik na ako sa balay kay mukuha pa mo ko gamit. O, sige. Ay, mulakaw po ko. Balik ka to, balik ka. Ikaw na si Bahala Dre ha. Ako bahala dire. Balik ka po ko Dre niya. Oh, sige. Sige, buka pa gamit. Mukuha gamit. Sige. Balik ka ko ron. Saro, dili ito matarog inlong sa ni PG. Kay nagdala na kog shampoo, nya sabon. Tarungon yun ako ni ginlo ni. Parang dako-dako siya hatag sa kuwa ba. Adto sa ko. Kapapata! Tugod na puro karon ba? Si basi maabot na to si PG ba? Gago ka ba? Dako na pagkatog na agi Samuel dito ah. Mailaran ako to ron. Pag-abot ako dito ah. Ay, nasugod na ka Sam? Oh, karon pa jud. Sa man ay magibuhat bay? Yung pinluan. Hinluan gaya no, pero dili ang punuan. Ang ilalom ba kaya bunuhanan man eh. Wala na kapal. Gisapunan, may nuno na pwede ni nayana. Mo man naingon nimo nga inluan na punan. Di akong gisabunan. Wa mo buka. Nangingon sa ko nga agbasan ning lalom kay imo nga bunuhan. Yati, kiyan mo ba eh? Asa man nakakita na ba nga? Tingala pagkatrabaho. Pwede ni nayana sa bunan. Ikaw man nag-ingon good nga na ka sabunan. With shampoo pamangani. Sabon no, bar. Wala ko naingon si buha nga sa bunan. Naingon ko nga, hinluay ang palibot sa punuan. Kaya nga bunuhan. Sa namin taong kaya No, sa na amin naka-trabaho naman ko. Ang bayad day. Ang ingon nimo. Wait lang, kung maniklaro na yung mga trabaho. Sa mga gitaro na kung explain si mga ganyan niya. Gisabunan na minunin mo ng saging na unsa namin taong kaya. Uli na lang ba eh, mangita na ulayan ba eh.
Lagi na ni mga itong saad-saad ni mo ba? Ay, nagag-istorya niya. Mangita og lain ito ah. Sa palpak, sa trabaho ni mo. Oh, may klaro ba yun? Uli na lang ko eh. Wait, klaro si Pidgey. Mo nang ingon niya ngayon luan na punuan. Hindi akong ginluan. Umuti itong shampoo itong saging nga ba?